Ang Ginoo nagasaad sa iyang katawhan, nga mobalik dinhi sa kalibutan. Iyang kuhaon ang tanan nga mga nanatuman, sa langit magpuyo kitang wanay kasakit. Mga igsoon pangandam lamang kanunay, kay si Jesus mobalik na sa dili madugay. Ug mamauli na kita dito sa langit, ug magpuyo na kita sa puloy-anan nga himpi. Ang puloy-anang matahong iyang giandam sa langit, ang magpuyo dito pulos lang mga hingpit. Og mga pinasaylo sa ilang kasalanan, nga nahimo dinhi sa kalibutan. Mga igsoon pangandam lamang kanunay, kay si Jesus mubalik na sa dili madugay. Ug mamauli na kita dito sa langit, ug magpuyo na kita sa puloy-anan nga himpi. Dito sa langit wala na'y mga kasakit, dito unya may kalipay na gahingpit. Og si Jesus dito ato nang makauban, sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon pangandam lamang kanunay, kay si Jesus mubalik na sa dili madugay. Ug mamauli na kita dito sa langit, ug magpuyo na kita sa puloy-anan nga himpi. Mga igsoon pangandam lamang kanunay, kay si Jesus mubalik na sa dili madugay. Ug mamauli na kita dito sa langit, ug magpuyo na kita sa puloy-anan nga himpi. Mga igsoon pangandam lamang kanunay, kay si Jesus mubalik na sa dili